Malagot siguro tama na rin tawhana ba? Bum tarat tarat tararat tararat. Bum bum bum. Ayo! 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 Pre! Ayo! Pre! Ako na po'y tao? Sa mo nanukdok? Parang na'y tao sa likod. Ya! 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 Saan si pare? Kinsang pare ba? Katong imong anak ya ba? Katong anak ni mong lalaki? Ah, si Dudong, yung lakaw man to. Asa mo po siya ng lakaw ya? Nawa ko kabalo dong, asa to. Ahak, kabalo ba ka na imong anak ya? Dako kay nag-atraso sa kuha? Kaya nga no, dong. Grabe, kaya dako kay nag-utang ng imong anak sa kuha ya. Hantod karon wa pa ko bayre. Ana, wag di ko'y labot anak dong. Kay nyora na, wag ko kabalo. Ah, sige ya, kaya ako sa pangitaon dito. Salamat ha. Sige dong. Daghana na gid akong kwarta oh. Murag nag-arat na nga akong tutunlan ba. Murag nangita na ni siya sa mix of kulba. Kulapo ug tuba. Mix of kulba. Si pare man eh. Pre! Uy! Pre! Alin dire? Pre! Uy! Unsa man eh? Nawi gani. Tama. Mix of kulba. Unsa pa? Daan ang gitar baton mo imong gitangan. Tutangan? Ay sos, di na sila magsilbi sa kuwata gay. Naaligi kay gitar dira pre. Na balab kinsa na? Kuskusa daw pre. Na di ko kamao pre. Ari daw pre be. Ayos no? Ukay beli sa puting ilaw. Ang sama man ni resulta pre sa mix of kulba. Ahak magka pre isyat sa niyo kimurag ko ano na imong gitar yabag. Yabag ba ya? Request ko. Request ko. Reggae. Reggae? Nya musayaw ka? Ahak magka pre hindi ko kumamusayaw minor ko. Malagot siguro tama na rin tawhana ba? Sa maron? Sige pre. Murag na ay mga hubog dira sa may tindahan ba? Pasig na dira sila si pare. Karon mo mga buang nga mo. Bum tarat tarat. Bum tarat tarat. Tararat tararat. Pre, bum bum bum. Pre! Yawas! Imo dyan kong ipago-hago og taman ba? Naaraw man ka dire! Pre, das na pre. Malinaw gitaron. Uy pre, unsa may ato? Pre! Nahurot na dyan akong pasensya sa imuha ba? Ang imong utang salbahis kayo ka! Dugay na ginawa na bayad-bayad ka sa kuha! Sabi gusto ni mo di ay! Pre, relax. Calm down. Unsay calm down, uy! Dili na na madalag relax, uy! Pre, ayaw lagi isog-isog diha. Mubayad lagi ko sa imuha. Dagan kay ko kwarta diri oh. Bitaw pre. Ikot sa aryo. Lagi ba? Naraman na pre, sinabtan na iragutan ang unsa di ay ka. Pre, tagay sagot si pare pre. Parang lami-lami na kita. Wa magkanihilo. Ahak magawa diskumpisyado magkakayo sa mua noon. How lagi ba? A few moments later. Pre. Wa na. Pre, asa naman tong bayad nimo sa imong utang para sa kuha, pre? Nagtuo kag hubog na ko, pre. Wa pa biya ko mahubog, pre. Tewa pa man hubog to ana pre. Maugani. Ahak, unya na ko ng utang pre good. Day gitar o magkatakanta sa ta. Dagan biya ko kwarta. Ay pa. Ya kinsa mo say mo sayaw sa inyo ha dira? Daray. Ikaw? Sayaw. Sige, let's go. Buti na lang meron pang MP lights sa mig lights. Sa kamal puro lights. Buti na lang meron pang MP lights sa mig lights. Sa
kamalulay. Dami kong problema na tila ba dilema. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na uunang loob kong sa mga alien ay sumama. Buti na lang meron pang little lights sa bigline. Shot sa pre. Shot. Alright. Wa maghani hilo. Wala lagi pre. Sige, continue. Sayaw. Sayo pre. Buti na lang. Salamat sa kulapuong tuba. Sa mix. Ayos pre no. Ito tinutang pre. Dara pre. Betsin. Impas ako.